Unang basahon. Ang matuod nga bulahan. Salmo 1:1-6. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, o musunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala moila sa Dios. Mao'y iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo, daplin sa usa ka sapa, ug mamunga sa tibunga, ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson, apan dili sama niini ang mga dautan. Sila daw uhot nga mapadpad iniguro sa hangin. Ug ang mga dautan silutan gayud sa Dios, ug dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong apan kalaglagan ang banatan sa mga Kristiyan.